Kapulisan mipahimangno sa mga negosyante o firecrackers nga kinahanglan musunod sa lagda aron dili makasugap og problema. Mibahad si PRO7 Regional Director Brigadier General Val De Leon nga dakpon kadtong mga magpabadlong. Samtang full alert ang kapulisan sa pagsaulog sa Pasko hangtod na sa sinulog. Gipahimangnuan sa Bureau of Fire Protection sa dakbayan sa Talisay ang publiko likayan ang paggamit sa substandard nga mga series lights. Ilabi na ning nagsingabot nga Pasko kundi nagpasad na lang ang baligyang series lights. Matod ni FO2 Juniel Shabok, usa sa mga hinungdan sa sunog ang substandard nga suga. Mas gihigpitan pa sa Mandaue City ang kampanya kontra African Swine Flu kun ASF virus. Sa sesyon sa konseho, giduso ang draft ordinance nga nag-regulate sa entrance sa karning baboy ug meat products sa syudad. Usa sa gilatid niini ang pag-require na sa mga meat establishments ug veterinary clearance sa ilang operasyon ug distribution sa ilang produkto.